Dili makaapil si Pope Francis sa ika-51 nga selebrasyon sa International Eucharistic Congress kon IEC nga pagahimuon din sa Sugbo sa Enero sunod tuig. Si Archbishop Socrates Villegas, ang pangulo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, nagkanayon nga ang Santo Papa magpadala lang og representante alang sa maong selebrasyon. Mato ni Villegas nga masabtan ra ang desisyon sa Santo Papa nga dili makaapil sa selebrasyon sanglit nakabisita na si Pope Francis sa Pilipinas ni adtong Enero ning tuiga. Ikaduha na kining higayon sa Pilipinas nga mangulo sa IEC. Ang una gipahigayon didto sa Manila ni adtong 1937. Ang IEC gisaulog kada 4 ka tuig ug kini gisalmutan sa mga laity ug mga leader sa simbahan sa tibuok kalibutan.